Kapin 7,000 ka mga tao ang mitambong sa misa sa IEC Pavilion kagahapon. Human kini gi-turn over sa Duros Development Corporation sa Archdiocese sa Cebu. Ang misa gipanguluhan ni Cebu Archbishop Jose Palma kauban si Cebu Archbishop Emeritus Ricardo Cardinal Vidal ug mga kaparian sa Cebu. Sa iyang homilya, si Palma miingon nga sa kasaulugan sa Cristo Rey kon Christ the King, gipahinumduman ang katawhan sa pagkahari ni Kristo nga nihalad sa iyang kaugalingon aron luwason ang katawhan. Ang arsobispo mapasigarbon sa pavilion apan kung mahimo pa nga mapalambo ang sound system, gusto niya nga mahimo kini aron nindot paminawon sa mismong mga kalihukan sa 51st International Eucharistic Congress sa Enero sa sunod tuig.